silingang lalawigan sa Negros Oriental, nakabsan siyang kinabuhi ang 34 anyos nga inahan human madatugi sa dakong mga bato nga midahili sa sitio Kamugao, Barangay Tambulan sa lungsod sa Tayasan. Gideklarar sa Tayasan Police Station nga dead on the spot ang biktima nga si Vigil Cuevas, minyo og mulupyo raw sab sa dapit. Sa investigasyon sa kapulisan, ang biktima mitabang siyang bana pagbangag sa yuta nga kalubngan sa dakong tipak sa mga bato. Tumong sa magtiayon nga mahawanan ang dapit aron makatukod og extension sa ilang balay. Sa video nga kuha ni Milwin Cadelinia, makitang naglisod pag-rescue ang mga silingan ug makabanay sa biktima gikan sa ilawom sa bangag, gumikan sa dakong bato nga midat-og niini. Nakugang ang mga tao sa lungsod sa Siquijor, ilabi na sa barangay Dumahog. Kini human nabantayan ang usa ka granada nga gibutang atubangan sa gasolinahan sa maong lugar. Nasuta sa kapulisan nga usa ka fragmentation MK2 hand grenade ang gibilin. Base sa pakisusi sa kapulisan, adunay duha ka lalaki nga nagmotorsiklo ang nagbutang sa granada. Gipabuto kini pinaagi sa taga-explosive and ordnance division sulod sa gilungag nga yuta. Gipaladman sa kapulisan ang pakisusi ug wala una i detalye ang kabahin sa mga suspitsado.